Sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usag kanimo. Maigsoon maghinulsog kita sa itong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pagkayo sa mga mahilot sulod. Kahaluhoy kami. Ikaw kami anhi magtawag sa mga makasasala. Kristo, Kristo, kahaluhoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuho sa Amahan, aron pagpangaman alang kanahamo. Kaluy anong kita sa Dios nga makagagahom sanan sa iluon sa itong mga sala, dadon kita ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Uban di ay sa nagpahigayon ning atong kapistahan, mga atong mga sakop sa Couples for Christ. Magampo kita, o Ginoo, kaluy imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo, imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang tanang mga Israelita mibiya sa Elim, ug sa ikanapulog 5 ka adlaw sa ikaduhang bulan sukad sila mubiya sa Ehipto, miabot sila sa kamingawan sa Sin, nga nahimutang tunga-tunga sa Elim ug sa Sinai. Didto sa kamingawan nagbagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, maayo pa hinuon kung gipatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto, kay didto makapahimulos kami sa mga karne ug makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan akog pan alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tao aron pagpanigom og pan ug igo lamang ni anang adlawa. Niining paagiha kasulayan ko sila kun mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Sa ikaunom kaadlaw,
Kinahanglan, dublihon nila ang ilang tigumon nga pan, ug andamon kini. Si Moises miingon kang Aaron, ingna ang katawhan, dali kamo og barog atubangan sa Ginoo, kay ginungog niya ang inyong mga mulo. Samtang nagsulti si sa Aaron sa katawhan, milantaw siya sa disyerto, ug sa kalit, mipakita ang himaya sa Ginoo diha sa panganod. Ang Ginoo miingon kang Moises, nabati ko ang mulo sa mga Israelita. Ingna sila nga inig kasawmsum na, makabaton sila karne, og sa pagkabuntag, madawat nila ang tanang pan nga ilang gikinahanglan. Unya, masayra nila nga ako ang Ginoo, mao ang ilang Dios. Nianang pagkagabii, mitungha ang mga langgam nga buntog nga milukop sa tibuok kampo, og sa pagkabuntag, dihay bagang yamog sa kampo, sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis og puti, ingon kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kun unsa kadto, og nagpangutan-anay sila, unsa man kini? Miingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan, gikan sa langit. Ihatagan sila sa Ginoo ug pan, gikan sa langit. Gisulay nila ang Dios diha sa ilang mga kasing-kasing, diha sa pagpangayo nilang kalanon nga ilang gipangandoy. Misulti sila batok sa Dios nagaingon, makahikyat ba ang Dios ug lamisa dinhi sa kamingawan. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan, gikan sa langit. Ngang hangpan sa gamhanan, gipakaon sa mga tawo, kabuhong sa kalanon nga iyang gipadala kanila. Iyang gipalihok ang hangin sa silangan diha sa kalangitan, ug pinaagi sa iyang gahom, iyang gitawag ang hangin sa habagatan. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan, gikan sa langit. Ug gipaulanan sila niya og karne, ingon ug abog, ug sama sa bunbon sang hadagat.
Gipaabot niya ang mga langgam nga nanugpas sa taliwala sa ilang kampo sa libot, sa ilang mga tuldan. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mahal ang sugo mo, panangadlaw gihandom ko. O Ginoo, lamdagi ko sa sugo mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manang sa kanya. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong adlaw mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanila daghang mga butang. Mingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lawom ang yuta niini. Apan pagsubang sa adlaw, nalaos ang mga linghod nga tanom, kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit, nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay og taggatos, ang uban tagkanuman, ang uban tagkatluan. Busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Muangkon jud ko nga di jud ko maayo og binisaya, ano, daghan jud mga pulong nga lawom na nga di ko kasabot. Mangutana ko unsa may gipasabot aning mga pulunga, ano. Pero kung mayon ta nga ang usa ka tawo amot tinuod sakto baka ko kana mayon tag ang usa ka tawo magpasumbingay, ano. Tingali akong sabot ang kanang tawhana magliko-liko sa storya niya, no? Dili idirekta dayon unsa may iyang ipasabot, no? Sa to Ebanghelyo giingon ang atong Ginoo migamit og mga sambingay, no? Dili aron iliko-liko niya ang kamatuoran, kundi ang paggamit niya sambingay aron unsa may pananglitan lisod sabton mugamit siya mga matawag natog common experience, no, aron masabtan og dali, no.
pananglitan mo na migamit siya og sambingay aning tao nga nagpugas og mga liso. No? Dali man kayo makasabot ang mga tao ana sa iyang panahon kay ang farming usaman sa ila nga mga matawag natog common nga panginabuhian. No? Di gigamit atong Ginoo ang usa ka nailhan kay nila, pamilyar kayo nila nga trabaho. No? Usa ka mag-uuma nga nagsabod og mga liso nga nahulog sa lain-lain nga mga yuta. No? Kung atong balikan ang storya, upat man ka mga klase sa yuta nahulog ang mga binhi. Una dito sa agianan, pero gipanuka ras langgam, nay nahulog sa batuon nga yuta, naapoy nahulog sa yuta nga nanay nanubo nga mga kanang sampinit, wa ra gihapon makatubo ang maong mga binhi. Ikaupat na tong mingonta nahulog sa maayo nga yuta. No? So sa upat ka klase sa yuta, mas daghan ang mga binhi nga nausik. No? 3/4 tingali. No? Muna, mingon sila nga, kining maong sambingay nga ito na dungog, uban mingon, it's a parable of failures. No? Kabahin sa mga kapakyasan, kabahin sa mga wala mulampos. No? May tag-out sa upat ka klase sa yuta, tulo ang maayog na mungap, usaray wala, pero baliman. No? Ang tulo man jud dito wala mamunga ang maong mabuhi ang mga binhi. No? Sa usara man ka klase sa yuta. No? Pero magpahinumdum man sa nato sa atong panaw sa kinabuhi. No? Tingali man tag maghisod kay tag failure and success, mas daghan tag failures sa atong kinabuhi. No? Daghan tag sipyat, no? Daghan tag mga kahuyangan, no? Daghan tag mga panahon kasinatian nga kita nagkulang, no? Kaysa menta nga kita malampuson. No? Pero ang emphasis sa maong sambingay didto man sa maayo nga yuta. No? Di man, wa man mahuman ang sambingay sa failures atong mga yuta nga wa manubo ang mga binhi. Wa man may itong Ginoo didto ra kutob. Ang katapusan mo may importante nga naasay nahulog sa maayo nga yuta ug kini maoy namunga ya daghan kayo og mga ani. No? Mo dito siya matawag tog pinaka-importante sa maong sambingay. No? Ug mo sanay angay tan-aw nato sa ato nga kinabuhi. No? Bisan pagdaghan natag mga kalisod nga naagian. No? Pero di man na siya maoy katapusan sa ato nga panaw. No? Ang katapusan mao man gyud ang grasya, ang panalangin, ang lihok sa Ginoo diha sa ato nga kinabuhi. Ana nata diha mingon nga sige lang bahalag daghang ko mga problema sa kinabuhi pero padayon gihapon ko, no? Ligunon gihapon nako akong pagsalig sa Dios, no? Kay di man sa jug ko niya pasagdan, no? Mo nang nakalahutay ko sa tanang mga pagsulay kay nagpabilin sad ko diha uban sa Dios. No? Sa ato pa kining maong sambingay is a parable of hope nga sige lang, no, makalingkawas sa gihapon ko aning mga pagsulay sa akong kinabuhi karon. Kung atong balikan ang unang pagbasa, ang mga Israelita diha sa Kamingawan, reklamo na sila, may pag namalik lang ta, may pag dito na sa Ehipto, wa mi makaon dinhi, mga matay na lang ta dinhi, pero unsa man gidungog ilang pagampo, gitagaan sila og pagkaon sa Dios. Wa sila pasagdi sa ilang panaw didto sa Kamingawan. Mausab ka na makonektar nato sa maong sambingay na ay mga nahulog sa maayong yuta
timailhan nga ang Dios kanunay mutan-aw sa atong sitwasyon, mutan-aw sa atong kalisod, ug dili sab kita niya pasagdan. Palihog manindog. Sultihan nato ang Dios sa atong tinguha alang sa maayo ug abundang ani dinhi sa kalibutan, samtang pamalandungan nato ang pipila sa mga dili mayong yuta sa atong kinabuhi. Magampo kita, Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang simbahan muhatag og maayo ug abundang ani diha sa matinud-anong pagkinabuhi sa iyang mga alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang makaingayong ani magagikan sa mabinationg paghago sa mga nangulo sa gobyerno, sa mga nagbalaod o sa mga maghuhukom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang mga mag-uuma ug sila nga naghago sa kaumahan, magaani sa mga bunga sa ilang kahago, ug mutampo alang sa kayuhan sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang mga masakiton ug sila nga gihasol sa mga kalisdanan sa kinabuhi, mahupay ug makaanig kadasig gikan sa ilang katilingban ug mga kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, ngang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Nga ang mga matuhuong mihalid na, makadangat sa tunghaing puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuang mabungahon ang among kinabuhi. Mahigugmaong Amahan, tabangi kami aron mag-ani kami sa bisan unsang mga liso nga imo nang gitisok dinhi sa among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamor nga kog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw naghatag kanamo ning hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga mong gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala untag dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kini. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og bataron. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos,
sa kagahungan, unong langit o yuta sa imo ihaya. Sana sa kahiglas dayon ang lagahani sa ngalan sa Ginoo. O sana sa sana sa kahiglas. Santos gadikaw ginuwang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong spiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipas salamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug mingon, dawat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawat kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhig kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip, nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispong tigdumala, sa tanang mga obispog, sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, ato yampo tumo ka igsuonan nga mihalina. Malaumon nga mabanhaw sila, tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ato yampo ang mga buhi pa. Himoa kami angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon
pinagin su Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang ingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pakita ta atong panag-inig, suunay panagdait. Dait manaa kaninyo. Peace. Kordero sa Dios. Kordero sa Dios, minagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, minagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinatong Ginoo Kristong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita, o Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo ug bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo ug bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ning unang adlaw sa Tridumas alang kang Santa Zeli ug Luis Martin, human ning santos nga misa adunay blessing sa mga magtiayon. So kinsa to mga banag asawa ari sa atubangan human sa misa alang sa panalangin sa inyong kaminyoon. No, bana ug asawa, ha? Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos sa ato misa tundanong gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong gabi.